wala na ko'y gipangandoy pa nga mas mangita pa gyud ko og kay naa na ang akong mga pag-ampo gitubag na kung unsa ko niya kadawat sugad sa sinugdanan, dawat po niya akong mga bata. Bless kaayo ko sa nga tanan nga siya ang akong nahimong partner karon. Salamat kaayo Lord. Kung unsa ko niya kalabot po niya akong mga anak, palangga kaayo niya akong mga anak. Kung naay kwarta mo suporta gid siya, di gid siya magmatter sa unsa, kay kung unsa ko niya kahigugma mo sa niya kahigugma akong mga anak. Giayo niya gatiman sa panahon nga magdaot ako mga anak, palitan niya og tambal, buhaton niya ang tanan, kay isip nga amahan, nagpakaamahan sa akong mga anak. Wala na ko'y lahing gipangandoy kundi salamat kaayo Lord sa imong gipahatag ng kabuskugan kanunay sa matag usa sa akong mga anak. Bless kaayo ko karon. Salamat kay Lord. Bless ko sa tanan. Bless ko sa panahon nga naa ako sa layo. Bless ko sa akong mga amo, sa akong mama. Bless kay ko sa akong mama sa pagatiman sa akong mga anak. Thank you Lord. Ug sa akong partner karon, nagatiman sa akong mga anak. Thank you kaayo Ginoo. Ang tanan walay problema nga dili angay sulbaron, so tanan na ay kasulbaran, mauna ang pagbuot sa atong kahitasan. Thank you kaayo Ginoo sa kanunay hatag og kapaskugan sa matag usa. Thank you Lord. Bless kaayo ko. Thank you mga akong mga pag-ampo imo gayong gidugog. Daghan kaayo salamat Lord. Bless kaayo ko. Thank you kayo. Thank you Lord. Iyahi pa kanunay. Naglamdangan pa kanunay. O taasan pa gayod ang mong taas nga pasensya sa bisang asang sitwasyon. Salamat kayo Ginoo.